Maayong buntag ug malipayong Sabado. Mga kabaglaom, gusto mo ba nga madugangan ang imong kaalam? Gusto mo ba makabati o kalipay samtang ikaw nagpahulay? Gusto mo ba nga makikunikta sa imong mga higala bisan asa sila nga dapit? Kung ikaw gusto mo himo ni ini mga kahop, tutok lang og ayaw hawa kay kining tanan ania dire lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Media, press, broadcasters, bloggers, vloggers, social media advocates, e-newspapers. Have I missed anything that help us informed and educated? Today, with just a single click and tick, news and books, maybe topics and issues you want to learn with, can just be seen in less than a second. Today's communication system is splendid. The world has no boundaries. Young and old, and even kids, can be savvy and up to date of the current trend in different aspects. The world is at the era of communication with information overload. The world's communication system awakens, reinforced, and the right arm of the nation building. Jesus in his time on earth could not be anywhere at once. So, to get his message across, God added to his self-communication system a very humanly oriented plan. He spoke in many times and in many ways through the prophets. This communication system through the prophets was well recognized throughout biblical times. Some of the most common tasks the biblical prophets performed include predicting the future, advising leaders, enacting change, performing symbolic acts, declaring oracles. Among these prophets who are called to serve in God's communication system include Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, and many others. The secret to God's choice is diversity, because God needs a wide range of people to deliver His diverse message to the ever-changing world. The world in its generation has the fastest and the most convenient way to tell everyone the good news of salvation, no matter where they are in the corners of the world. At a click away, let us press on and let Jesus be known. Yes, you are back mga kapaglaom. Diri sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Special ato ang episode diri. Yes. Karon, Ado na kay tay team nga. press on and let Jesus be known. And daghan tag bisita karon. Live na live kung kabalong lang mo unsa ni kabibo diri sa among set. Magpasalamat ani nila yup kay sayo kay sila nagmata makikauban nato. Gahisgot ta way lain no ang mga student nato sa West Central School. Yes. Kauban silang mga coaches Og ilang mga silang parents. And atibing kani silang mga students, di ni sila basta-basta lang nga mga simple students. Pero kani siya mo ni atong mga young journalists. Yeah. Yes. Ang kaya to ang tema karon gahisgot ta sa in this time and age manggod media or social media grabe jud ang rise up ana nila ba. And in that way pwede na to ang kana nga pamaging masangyaw na to ang maayong balita. Yes. So ato nang sugdan sa atong mga kabataan. Sakto na siya. And pasalamatan nato si Ate Charm sa gwapo kaayo nga video. Communication sa unsa man ding pamaagi nato nga atong mapaila ang Ginoo sa ubang tao. Di ba pinaagi sa communication? Ang isa po sa pamaagi ani nga to ang pagsulat, atong abilidad sa pagsulat, sa pagstorya, no? So diba? journalism importante kayo na mga kapaglaom. And this morning asa di silang kuyawing og si Wala. Nakikauban sila sa atong mga kabataan. Atong unang Fitz, kinsa kumusta man mo diha? Yes, Is Ate kauban? Bing! Good morning, and right now, akong katapad rin ang mga estudyante gikan sa Cagayan de Oro City High School, o mas nailang City High School no, dire sa
Cagayan de Oro City. And they are participants representing the school for TV broadcasting. Pagka nindot no, sa ilang pagkabata, anad na kayo sila TV broadcasting. And right now, kauban ako si Miss Hermione. Tama, Miss Hermione, good morning. Good morning, sir. Good morning, mga kahop. Ako di ay si Hermione Albinario from Cagayan de Oro National High School. And I would like to greet our school principal, Mr. William C. Agumana, and to all the teachers from Cagayan de Oro National High School, especially my advisor, Ma'am Jacqueline Gasatan, and also to my former teacher, Mr. Ryan Hugh Blanco, to my coach, Miss Hannah Flores, and to my kaarangkada teams, which is right beside me. And yeah, it is I would like to thank also Hope Channel for inviting us here. Ayan, mga Karangada team, kaway-kaway! Yeah, thank you so much for coming, and we are so happy to have you with us this morning. And of course, sa inyong mga teachers and coaches, thank you so much sa inyong pagtugot sa inyong mga estudyante na mula dito sa mga studio. Ayan, Ate Bing, and of course, Kuya Wing. Yes, nayo po ko karon gikan na atong mga bisita, mga elementary ni gikan sa Cagayan Central West Central, no. Nakakaroon akong duha ka guwapo. And pwede pa ilaylay mo ang name. My name is Giancarlo B. Salugsugan. Doon na ba kay greet imo ang teacher kuyog nimo karon? I would like to greet our school, West City Central School, and I would like to greet our principal, Sir Celso L. Pagolon, our teacher, Mrs. Cristita C. Sander, and to all my classmates. Yes. Very good kayo. Kita niyo yop. Nitindo Yes. gidayon. Mo na wana kapting. Sige, ikaw. Ako dahil si Sofia Capin, and I am from West City Central School, and I would like to greet my classmates and especially to my teachers and to our principal. Okay, thank you. And balik sa inyo hayop and Bing. Thank you so much, Kuya Wing, sa atong mga kabataan. Nakinumdum na lang to sa atong mga kagahapon. Yes, te. Ay Oo. kanang yup no nga. Ay, although wala ko na sa muskula, may mga inana, pero napod may something sa lahi po to nga paagi amo ang mga like inana competition sa other schools, pero kana makahinumdum gyud ta nga atong mga kabataan no, reach kay sila Yes. and they're willing to learn, and we hope nga sa atong mga kabataan karon nga present napod sila na matkatuna nato karong kabuntagon kay first time gyud sila dire. And yes, Fitz, na kay gusto Yes, Ate istorya. Bing. Natay yung makauban po din aside sa West City Central School, tama ba? And of course, Cagayan de Oro City High School. Napod tayo taga Regional Science High School. Guys, kaway-kaway! Good morning sa inyo tanandara, guys. And right now, kauban ako si Mr. Kirby, ang isa sa mga ang best anchor, dili isa sa best anchor, kundi nara dire. Pero akong gastahan karon si Kirby. Yes, Kirby, napaka gusto i-greet, Kirby. Good morning everyone and happy Sabbath to all. Akong ginabati ang mga higala sa Bulwa and also sa Gusa Regional Science High School sa tanan ng classmates, teachers and friends. Thank you. Ayan, thank you so much, Gusa Regional Science High School, and of course to your teachers and your administration. Ayan, back to you, Ate Bing. Yes, Fitz, Kuya Wing na apoy. Okay, sige Kuya Wing. One more na pa? Yes. Yes. Yes, Bing and Yup, nakakaroon na si Mami gikuyugan ni ayahang anak. Ayang apo, kuyog niya yang apo karon. So, Ma'am. Okay, good morning everyone. Pwede ta tindog kamay, Ma'am. Okay, tindog ta, Ma'am. Okay. Good morning. I'm here with my apo, Phoenix Madison P. Bravo from Camp Evangelista Elementary School. So thank you, Ma'am. Nisayog yung mata si Mami para mukuyog karon. So balik sa inyo ha, Yup and Bing. Yes, thank you so much Kuya Awing. Sakto gid ka tino maka-remember ta sa una sa ato apong elementary days, high school days.
ako ate naka-try po ko ana ka ng mga press conference ka ng mga DSPC, RSPC sa una. And lingaw gyud siya, no? At the same time po ma-develop ang imuhang skill sa pagsulat or photojournalism. So Yes. daghan man nag-category. And happy kayo mi mga kapaglaw makita nga at a very young age ang ato ang mga audience involved na sa journalism. Yes. And we hope would know nga once more nga maka-learn pud sila sa to kay mismo kita kani atong ginabuhat diri dili gyud ta naka-professional no, but we are willing to learn for God's glory. Yes, kulbahan gani ko tiba sino niya. Correction na natin. Lagi. And mga kapaglawam, we hope nga excited mo today kay karong Kabuntagon no, makikauban nato si Pastor Buscatos sa Good Morning Pastor. Pagahisgot na to ang mga specific nga topic. And of course, atong Harana sa Kabuntagon all the way from Mantika, Misamis Oriental. Yes, ug aniya pagid mga kapaglaom aduna tay makahinabi later nga representative sa Oro Press Club diri sa Cagayan de Oro City. So tutok lang mo mga kapaglaom and of course i-ready inyong mga tambag sa atong Dear Panimbaya. But this time mga kapaglaom, maminaw ta sa usa ka lawiton sa atong mga kabataon nga naguluhan nga happiness diri lang sa atong intro song. Happiness is to know the Savior, living a life within His favor, having a change in my behavior. Happiness is the Lord. Happiness is a new creation, Jesus and me, close relation, having a part in His salvation. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter where the teardrops start. I found a secret, it's Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a try that leads to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is a new creation, Jesus in me, in close relation, having a part in His salvation. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter where the teardrops start. I found a secret, it's Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Nearsightedness or myopia is a condition in which your eyeball is elongated. When the light enters the eyeball, which is too long, the lens focuses in the light of the retina instead of right on its surface. This creates an image that is blurry when you're looking at anything further away from your outstretched arm. Research shows that half of the world's population will be short-sighted by 2050, with up to 1/5 of them at a significantly increased risk of blindness if current trends continue. The business world is trying to eliminate the nearsightedness illness in their world. Business tycoons are looking the world as if it is borderless, no boundaries. The word "for" has never existed. Today's competitive landscape often stretches to a global horizon.
They see far beyond what their eyes can see. The business industry, regardless of the oceans, skies, mountains, horizon, always seeks for strategies to reach the world, not just the corners of it, but to penetrate to the very core of the world. The business society took advantage of the technology, science, and the rapid changes of this generation's lifestyle to make money and acquire wealth. Jesus commanded us to do His one important business in the human race. Matthew 28:19-20 says, "Therefore go and make disciples to all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to obey my commandments I have given unto you, and I will be with you till the very end of the age." I believe that every one of us is doing this business, following and obeying God's command. But how many of us are far-sighted? How many of us consider the world as borderless? How to reach the world for Jesus? They are sometimes called fishers of men, the shepherds, the pillars of our churches. They are our pastors. The Pacific Union Pastors Conference had a beneficial Tuesday as Pastor Steve Harton demonstrated the strategies to reach the world for Jesus. This is part of equipping our pastors with the relevant strategies for them to achieve their goals in winning souls. Well, they all need lifestyle seminars, depression recovery, longevity lifestyle matters, full plate. They all need to know how to eat. They need to get their blood pressure down. They need to get their diabetes turned around. All those sick people need follow-up help. And so all of your church members that have taken a full plate diet, your church members who've gone through depression recovery, your church members who've gone through longevity lifestyle matters to get their lives together, those hundreds of people that showed up at your health clinic that one day, they need everything your church members already experienced. So what do? Church members, we're going to do for them what we did for ourselves. That's your follow-up. The Seventh-day Adventist Church has only one vision in the world. It has never been a nearsighted vision. It reaches to the farthest distance beyond the boundaries of time, money, and horizon. Well, first of all, because I am an evangelist, so we used to have at least one evangelistic meeting a year. So what we do, we don't hire anybody to come into the evangelistic meeting. I do, in my own church, I do evangelistic meeting. And before we do evangelistic meeting, we have to equip and teach our people how to go door to door, and that's the normal routine that we used to do before the evangelistic meeting. You don't call people to you. You go to the people. So what we do in Stockton is we really mingle with the people. We befriend them. So we, as much as possible, try to identify ourselves as a religious organization too, or a religious movement, befriend them so that the people would know, oh, there's a Seventh-day Adventist church. What's a Seventh-day Adventist church, you know? If we don't do that, then we're snobbish. That's how I see it. So, and people will not come to us because they do not know us. So basically, to answer your question, what do I do in order to reach the world? I go down to their level. May we continue to become the salesman of God in sharing the greatest gift that He offered for free to humankind. May our hearts will never get tired of unloading the burden of every clients we face along the way, and assure them that Jesus already paid the debt of sin. And may our vision will never cease to hit the target in this borderless world. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ako ba maingon nga kato siya usa ka coincidence? Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato
usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala makurma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. Thank you so much, Ate Charm, sa video, no? And sa atong mga pastors nga naningkamot in Yes. any way that is possible in order to achieve one goal, reaching the world reaching the world for Jesus. Importante kinayop sa atong mga leader karon nga visionary sila. Muna nagpasalamat ta sa atong Naslay Asian Pacific Pastor Pastors Conference nga mo equip, tama ba ko Fitz? Mo equip, big word. Sa ato ang mga pastors nga maayo lang leadership. Yes. Labi na karon nga lahi na po ng approach, diba? Dili na although gamit pa kayo tong mga kinaraan nga approach, pero kailangan matun-an pud ang Moderno. moderno nga approach sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo. O kani ang atong ginahimo karon mga kapaglaom kini ang atong programa sa television usa din sa mga pamaagi, no? O karon sa atong mga viewers and of course sa atong mga live viewers today, I just want to inform you that we are live on Facebook. Kung na mo yung mga Facebook accounts, you can search Panimbaya sa Kabuntagon World and you can see this video live. And can you please like, share, and comment? Yes. And give comments on our Facebook Yes, Live. No? and of course, live na live buta nationwide mga kapaglaom sa atong GSAT Channel 37. O diri sa Dakbayan sa Cagayan, diri sa atong Cagayan de Oro channel para sa Channel 17 and cable local antenna Channel 25. O gusto po ni Manimbaya, mga kapaglaom, no? Hello kang Ma'am Grace Takagi, nga tanaw na to karon. We have also Vich Billones Esto, ana siya, happy Sabbath watching from Kuwait City, ana siya, hashtag Mas Amigos. And we have also Jeff La Chica, happy Sabbath, I'm watching from New Zealand. And happy viewing also kang Silent Bakatan, atong mga usa sa mga gwapang membro sa SHE. Lagang salamat sa iyong talento, Silent. Yes, and matod pa ni mo Bing nga nagatanaw sa atong television diya sa Bisaya sa local antenna channel 25 and diya sa Luzon sa TV Plus channel 44 and sa nationwide no sa GSAT channel 33 tabi por karon 37 natakadagan ng utana nganong wala nata sa GSAT pero nanata sa 37. And mga kapaglaom inyo nakita ganina dunay ads na mo nga experience with God. Kung doon na mo ana ipadala na dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon para ma-share pod ang imuhang experience. Umatol pa na mo diri experience with God, experience with love. Ana Pili po, di ba? O, experience with God and experience with love. Pirmi na naa sa imuha pits, experience with love. Hindi nyo sabunan na naman. Dili. Tungod kay God is love. Yes, ana na nice siya. one. Ana Nice siya. And mga kapaglaom sa laing bahin karon ang experience with God, usa ka dalaga nga usa ka estudyante iyang i-share ang iyahang experience ngadto sa Ginoo. Lain si Chrisley Jade Sarauminis. Ato kinitanawon diri lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon mga kapaglaom. May buntag ba kay suonan? Ako si Chrisley Jade Sarauminis, ginatawag ko nila nga Chin-Chin, ug naalang ko'y short nga testimony about sa usa ka answered prayer nga gihatag sa ako sa Ginoo. Sa una, year 2013, nisulod ko sa usa ka university sa first year college student nga BS Mathematics nga kurso. Ug kani siya nga mga panahon makaigsuuna na ay kanang gitawag nga kanang grabe ka lisod daw kay nga subject ato nga time, and that is Math 17. Sa laktod ng pakistorya mga kakisuunan, despite sa akong efforts sa pagtuon ug pagampo sa Ginoo, nabagsak ko ato and na-down kay ko ato makaisuunan. Nakapangutana ko ato sa Ginoo nganong gi-allow to niya nga failure sa akong life. After 2 years mga kaigsuunan, na ako'y na-meet nga usa ka babae. Niingon siya sa ako nga, di ba ikaw si Chin-Chin? Diniana din siya. Diana ko sa iya nga, yes ma'am. Tapos nitulo day niyang luha sa akong atubangan. Kini-share siya nga, ang iya po daw anak kay nabagsak po daw Math 17 ug nakita niya sa ako
nga able gid ay gihapon makapadayon og eskwela, makapadayon nga dili ma-behind dito sa klase bisan na ibagsa. So na-learn ako mga kaigsuonan nga ang Ginoo mo tubag siya og yes, no, or wait. Ang iyang gitubag sa ako nga prayer is no. But that no, mga kaigsuonan, is able siya nga naka-inspire sa uban aron magpadayon sa ilahang mga pangandoy sa kinabuhi. Karon, graduate na ko last 2017 ug karon nag-take ko sa akong master's, graduating pud ko. So atong hinumduman ang verse nga 1 John 5:14, and this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he heareth us. God bless and happy Sabbath. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ang uban maingon nga kato siya usa ka coincidence. Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala mapurma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. Yes, mga kapaglam, you're still watching Panimbaya sa Kabuntagon World, and right now, this very moment, among kauban, ang winners sa Best Anchor for TV Broadcasting sa Division Schools Press Conference dili sa Cagayan City Division. Well, ilain ko dili si Mr. Fulgent Garay from Gusa Regional Science High School. Sir Fulgent, good morning and welcome. Welcome sa To atong Panimbaya sa show, Kabuntagon no? World. Now, what does it take to become the best anchor? Diba? Nice nga question na tayo. It really takes hard work. It really takes passion and dedication. Especially nga I'm the anchor for 4 years since 2016. So it's really naagid sa sa training sa mga kuan, and also like this nga mga immersion sa because sa una we've been immersed in ABS-CBN pod with my team also. Wow, so nakadto mo ABS-CBN studio. Yes po. Deserve good niya fits, no? Deserve good. So for unsa nyo nang atun-an sa inyohang paglaag-laag sa mga studios? Unsa imong natun-an as a TV news anchor, TV anchor? Kuan, it's really just enjoying what being an anchor is. Kay para sa ako, it's not just like it's not Speaking just lang, no? speaking Oo, lang. sistura. It's really gusto gid nimo nga imuhang kumbaga hobby, or like gusto na nimo buhaton, because really I believe malingaw po ka, di ba? I believe nga dili ko moabot og ingani if like wala ko'y dedication sa ako ang for being like an anchor ana. So it really has dedication ang ako nakita sa mga reporters, mga news anchors from all around the Philippines. Wow. So it is your dream gid ay, no? To be Who knows, an someday, di ba, anchor. nakay kauli yung TV show. Kinsa may gusto nimo nga mapareho nimo in the future? In our, TV industry, karon nga panahon, kinsa imong murag makita imong kaugalingon nga may nana ka in the future? If mag-pursue ko og journalism, I think hopefully Noli Di Castro. Newscasting. Makita mo guna ko siya nga every time report siya or anchor siya, murag kuan ra kay siya kanang cool ra kay siya, chill ra kay siya anya. Murag happy ang iyang atmosphere ana. Yes, unsa may effect ani sa imuhang personal life? Especially sa imong studies, aduna ba ni like Yes. kanang Actually, nice kini nga co-curricular activities, di ba? May mo kang anchor. Yes. Kani siya ang makadugang ni siya sa ako ang aside sa experience, makadugang ni siya sa ako ang murag
personal development kumbaga, and then self-confidence, Famous. and pero dili naman pa siya ingon nga maka-affect siya sa akong studies. So, ako lang siyang Now, Sir Fulgent, kay Best Anchor, biyaga, atong balihon ang lamisa, tiyop. Wow. Pakita na to ang iyong kamayo as Best Anchor. Sige, karon may tabo, ikaw ang mag-anchor, ikaw ang magsilbi, magpangutana sa mua. Pwede English, pwede Bisaya, pwede Tagalog, wow, grabe, no? Pero para atong mga viewers, makarelate po sila. So, sir, what's your first question? kuan. Okay, let's do it. Action! So, since nga both of us kay marag data sa sort of like TV industry kumbaga nga na, what were your experiences before, since I know nga marag bago pa ning TV broad sa marag extracurricular nga mga activities, especially sa DSPC o sa mga schools press conference. So what were your experiences before nga that led you to this, that led you to being an anchor here in the Ikaw, Fitz. Pasabulang. As I can remember, sa una, high school pa ko, ga-participate po na mo school, ana. Naka-join ko ka ng editorial writing, pero Filipino category, as well as photojournalism. And Fitz, naka-fourth ko, Fitz. Pero third ra may kwaon, Fitz. Wala lang yapon ko. But at least, tayo po kayo na nga-place. Yes. Pero sa iyang question nga, unsay naka-lead na to anong nata dari. Actually, magkunaw na ako lagi, no? Unsa may naka-lead na to dari, Fitz? Hindi mong kagwapa siguro. Yung talent po ng istorya. Ikaw, Fitz. Unsa man, Fitz? Actually, I really prayed for this. Muna ako istorya. And imagine pa ko, high school ba ako, bata ba ko, kanang gatan ako TV nga, inanong to ako in the future ba? Ako and, po, Fitz. Kana ganing mag-reporting bitaw sa school. As in, ako ginang gina-serious. Ako ginang gina-practicean. Tanaw din ko sa amin. Mag-deliver din ko sa akong lines. Diba? Actually, ginawat-awat na ako na sila, no, Lili Castro po, nga, diba? And then, siguro, actually, sa high school na ako nga time, wala kayo ko'y background sa TV broadcasting tungkol kaya mong school, di na kayo participate na. Pero nakabalo ko about sa DSPC, RSPC, mga nasa college na ako nga time. And ito ko nasamot pag ito, sorry, na-ignite pa akong interest passion for the media. Maayo kayo siya, Fitz, no? Now, unsa may imong message para sa atong mga viewers, no? Natay mga young audiences karon and sa atong mga viewers on TV para pud ma-encourage sila nga ma-develop pa sila ina nga skills. So, ako ang message is just to chase your dream, and whatever your passion is, unsay naa sa imong heart, just chase it. And there's no limits. Ikaw ra gyud ang limit. And just be very optimistic and believe in yourself. Ayan, thank you so Basta na siya much. greetings, Fitz. Ato siya ipag-greet. Na ba kay greetings? I'd like to greet my parents at home, especially my lolo, since he's been supporting me ever since. And I'd like to greet my friends, my classmates, our school principal, Ma'am Brenda Galarpe, and to all my coaches, Teacher Fe. And yun na. Ayan, thank you so much, Mr. Fulgent Garay from Gusa Regional Science High School. And I hope after this, inyo nang i-like o i-follow ang page sa Panimbaya sa Kabuntagon World of Hope channel. Alright, atong kung saan karon si Kuya Wing o Ate Wing nga nakaroon sa audience. Nakakaroon ang Pinrua National High School ilahang angkor nga si Michelle. Nakakaroon kuyog nila. Okay, pwede ta mo tindog. Na diri kuyog ilang coach ani greet ro ni Bing ang mo greet ang ilang coach an. Ma Michelle, kumusta asa mo gikan nga school? We are from Panimbaya National High School and we are the radio broadcasting team Filipino gikan sa Panimbaya. Wow. So, greetings. I would like to greet mga Pedronians, no, nga naminaw or kanananaw diha. So, happy morning sa inyo ang tanan. Wow. Okay, Bing, go. Pwede muling ko tagamay para makita niyo ang gwapo nga coach. Okay, Nalang coach coach. diri no. Si Sir Javen Eric sa Panimbaya High School. Hello sir, na ba kayo mga greetings? Okay, so before sa nano, happy Sabbath di ay sa Hope Channel. And then magpasalamat ko sa mga principal, Sir Gerson B. Herrero, sa opportunity nga gihatag sa mo, and then also sa Pedronians, and also sa mga pamilya nagrepresent ani akong team. Nga pasalamat ko sa ila because gitagaan sila og time para maka-join sa ingani nga event. And then also sa akong family, Rika 40 family, especially sa akong wife, and then to my kids. Thank you so much. Sir, thank you so much sir. Sa pangalan nga mangutana na lang jud ko sir ha, coach man jud ka sir. Unsa may mga tips or mga
teachings, mga importante ni mo nga gipang tudluan itong mga kabataan, mga radio broadcaster ba din sila, no? Ay gusto ni mo i-share po para makabalo po ni Sir Mamina, Miss MT. So actually, this will be our third times na join me sa radio broadcasting, and then the first year na mo, we are third placer, and then for the second year, sad to say nga wala gid mi naka-join, wala gid mi naka-place. And then so night times nga na-discourage ang ako ang team, but then I taught them nga kana nga discouragement ninyo na bati, ato na siyang himon nga encouragement para sa ato ang grupo. And then mo na nga napasalamat mi sa Ginoo nga giguidean me for this year, and then nakuha na mo ang kadaugan for radio broadcasting. Wow, congratulations team, no? Radio broadcaster team sa PNRO High School. Go lang ng go, balag natin yung mga failure along the way. Well, Kuya Wing, napay gusto mag-greet diha? Yes, Bing, naata karon ang coach sa Camp Evangelista Elementary School. Sir, good morning. So, good morning sa tanan sa Hope Channel. So, I'd like to greet my principal sa Camp Evangelista Elementary School, Dr. Gemma Ethel Ong, and our coaches, at the same time mga teachers sa Camp Evangelista. Kauban nato karon sa studio ang akong mga campus journalists. Okay, tindog daw mo. Gikan sa Camp Evangelista Elementary School. So, thank you, sir. Balik sa mga Yup and Fitz. Thank you so much, Kuya Wing. And right now mga kapaglaw, doon namin ipahat sa inyo nga usa ka infomercial. Kung wala mo ka-familiar ani nga term, this is actually a term used by broadcasters sa TV and radio broadcasting. Makarelate ani ang mga DSPC participants. Mo ni siyang combination sa two words nga information and commercial. So, ani ang among impormasyon o commercial nga among ipahat diya kaninyo. Let's watch this. Ang susunod na programa ay rated PG. Have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ako ba maingon nga kato siya usa ka coincidence? Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com, or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala makurma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. That was the winning infomercial from the East City Central School. Wow. Grabe no, bata ang nahimo ato. Pero inaturo to ka pila ka segundo nga infomercial, pero dako kay sa impact kung makita to nimo sa TV. Oh, pero og sa ilang kabata na sila na nga talento kuya. Yes, grabe. Sana all. Kita na to mga kabataan no. Kita wa kita magdahom nga naa ta dire.
Sa una, siguro tayo kumintag, makabalo ka ng kanang sa radio. Basta radio! Muna sa pamilya. Basta radio. Muna, sumpay na siya. Paminawan. Mora na ito, pangandoy. Ngamintag na ako din. Okay, tingog sundog-sundogon din ba nga. Kini ang suliran. Naanam na. Pero, Delikato sa drama yan. basta, muna na siya. So, Pero, kita na ito mga imo kabata. karong level ya, di na basta-basta. TV na good, TV. Di, basta, muna na siya. Basta. Salamat sa Ginoo ganyan nga atod sa atong Yes. tanan. Dili, ang talento nga gihatag sa matag usa ka nato ato gini siyang gamiton. Kung naa kay talento nga gihatag ang Ginoo, ato nang gamiton. Labi na diri sa media, importante kay ni pagpaabot nga to sa uban. Labi na sa mga kapaglaom nato nga mga OFW nga grabe gid nga ilahang atang sa atong harana. Yes. And Kuya Owing, importante ang talento, importante po ang commitment. Yes. Isag na kay talento pero dili ka committed, wala gyapon na siya. Oh, Pits. All right, so now here's a video of the DSPC awarding. Let's watch this. It would not only develop their prowess in writing, but reading is part of it, and other skills would always be influenced by journalism. This journalism would be one of the stepping stones that would enhance their capacity to write. Their confidence in writing and speaking would always be developed as part of the package. In journalism, we must have confidence, and confidence has a great impact to our country, especially in Cagayan de Oro. Journalism contributes to nation buildings because they give a great impact to our community, especially to those who really needs appreciation to our world. It helps me a lot to be confident in public speaking, to speak the truth, and also it helps me to be an honest student, not only as a student but also as a son. This is my advocate to train the young minds in order for them to become a well-equipped, most particularly in radio broadcasting, to accept new horizon of knowledge, to learn more about campus journalism. Ang mga bata na to, they would be more aware of the present concerns of our society. They could help in order to advocate how to take care of nature. I would like to encourage all students as well as their parents to support. Listen to the words that Jesus speaks to you. Learn to love the things that Jesus gives to you. Feel your heart constrained by the love of God, embraced by the grace that He has brought. Listen to the heartbeat of the Lord. See the beauty of God's nature. Hear His still small voice. Put off all your worries. Lift them to the Lord. Find peace and joy in the light of love. And the wonders around Jesus unfolds. Seek to know the goodness of the Lord.
reflection of the sunshine. Once a dying flower, let His melody dwell within our hearts in harmony like the rainbow's hue. Sing the sweetest music of the Lord. Sing the sweetest music. Seek to know the goodness. Listen to the heartbeat of the Lord. Yes, good morning. Thank you kayo sa atong mga gwapo, gwapa nga mga singer bing karon. Pangalan silang group is arpeggio melodies. Ah. Tama ba ko pagka-pronounce? Yes. Kanang kuan ng mi kanang curious lang mi unsa meaning arpeggio melodies. Sir. Arpeggio it Ikaw, I believe ikaw ga kuan ani gamugna ani nga pangalan. nasabutan sa tanan. Tayo magkasabot. Arpeggio melodies, it is according sa it is a definition gid niya in concrete kay kuan siya. It is a chord tone in succession. Yeah. Succession. So Chord tone, sir, no? musical term, I think. Yeah, musical term gid siya. And wow. Quoted. So na si Sir Ron, siya man gid ang naggitar ni. Pagkumpos ani sa gitar, pagduyog ikaw may naghimo ni Sir Ron. Duha mi ani. So pag-practice niyo sa grupo, okay ra ba? Dili ra ba lagi inyo Kay gali magud sila Kuya Wing. Sorry ani tarap ko. Kung ano gusto taga Cagayan. Lahi mo di ba? Pero mantikaw sila. Oh, ngano nausa man sila jud Kuya, di ba? Sa niyo pagtapok. Kami tanan, ang uban na sa mga kay eskwela sa MMA, then uban kay faculty sa MMA and napod sa MS Yunawan. So, dito rin magtapok mag-practice sa MMA po sa Mantika. Ang inyong awit ganina gauluhan a child's view. Pwede i-kuan sir. Unsa yung message ato nga alawiton sir? Ang paglantaw sa usa ka bata nga murag imagine nato nga nasa sa grassland tapos ang iyang paglantaw sa gugma sa Ginoo ba ingon ana usab unta ang atong paglantaw sa gugma sa Ginoo sa ato. Wow, nindot kay Kuya Wing. Ug dagan ta sila alawiton later sa maminaw jud ta no. Napasalite to more so thank you sa inyong grupo padayon sa kada sigon. Mao magina Mas Amigos, mga membro ben sa Mas Amigos. Yes. And mga kapaglaom, moadto na sa laing segment ang Good Morning Pastor. Think before you click. The buzzing world of social media has guaranteed a mixed viewpoint from the society. There may be many reasons why media now has conquered its peak of popularity. Some use it for entertainment, education, information, or self-expression. But have you considered media as a medium of spreading hope and love? What is the role of media and our individual responsibility in this modern time? Be a media enthusiast. Media, the right click, today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, who better to explain to us the role of responsible media in nation building than our communication director in the South Philippine Union Conference of the Seventh-day Adventist, at the same time, Public Affairs and Religious Liberty Director, ang among boss dire, Pastor Heshbon Boscato. Good morning, Pastor. Good morning, Ma'am Angel. Good morning, Wing. Good morning, Pastor. Yes. Istoryan, imuha yun yung domain, Pastor. Media taron. Media. Good morning sa tanan nato nga mga kapaglaom na nagsunod kay karon live. Yes, bibo ta karon, Pastor, kay naagi mga kabatanunan nga inani ga delve into kanang media. Kay we're talking about here about media, the various platforms of media, print, broadcast, TV, and now social media. So Pastor, sugdan nato siya. Unsa gyud ay ang role sa media katong sa tanan sa karong kapanahunan? Karon kun imong tan-awon ang role has been. Mao gini siya ang nagdala og information, nagdala og influence sa atong kalibutan sa pagkakaroon, Ma'am Angel. So that's the biggest role. We're actually
immersed in total media karon na nakita gitawag og social media. Labi na gid karong panahon na, which is a very interactive capacity nga ang tanan pwede na gyud mo interact. Yes, in real time. Yeah, in real time. Nya gani ma-enjoy ko magunahuna nga katong mga tao nga wa kay kaga-expect nga maka-express sila kung mag-meet mo personally. In social media, they are very expressive. Correct. Yeah, Ba, kato you akong see a amigo different nga batanon personality. pa kayo nga si VJ. Grabe gyud, amazing kayo ang iyang mga expressions and many other things ngayon. So Pastor, yun na kaning sa the best. gigamit ba sa Dios ang media ingon nga instrumento og naa ba ni sa Biblia? Obviously, kung imong basahon ang Bible mga kaigsuonan, Wing, makita gyud nato nga bisan og dili ingon adto ang media kaniadto sa ilang gigamit kung nato i-compare karon. Kay kaning atong kalainan sa pagkakaron kana namang ato ang technology, mga gadgets. Walay gadgets kaniadto pero speaking of how God uses media, kani mong media na gyud ni 4 M's mga kaigsuonan. Ang messenger, Ayun. ang message, ang media ug ang masses. Okay. So, the message was the same for God and He was actually using different forms of media. Tanawon lang nato ang ubang mga examples. Diri sa Exodus, ang papyrus basket ni Moses was a media in itself. Yes. Unya, kadtong paghatag sa 10 Commandments, In the kadtong tablet. cloud, pillar of cloud, kadtong and many other things. Katong ilang Red Sea crossing was a total sight for people to behold and listen to God's message. So, naagyod na gihapon nga presence concept sa Bible kaniadto. Kaya ang bottom line is the sending of information ba? Yeah, that's Message it. That's from the exactly. messenger to the receiver. Ba katong masses. So Pastor no, kay makita man gyud nato karon with the onset of technology, mas pas na jud kaayo ang pag-transmit og information via media kani various nga platforms and what's interesting is kaning gi-mention nimo ganina SOCMED, di ba? The social media nga maka-interact na lagi siya in real time. No, Pastor, how do we stress responsible media sa ato ang mga viewers o sa atong mga kapaglaom nga kay usahay manggod, especially social media, di ba? Ato una broadcast TV nga kana bitaw dili mao nga information nga imong mahatag ma-create na siya kanang conflict, disagreement, una mo nang criticize na nga negative yun ang media, so yun na. So unsaon nato na siya pastor nga kana bitaw ma-instill nato nga there is the responsible use of media. Okay, first of all, kuha lang ni siya, list of tips lang atong angayang himuon. Una, think before you post. Muna, number one nga, angayan natong himuon. Plus, ikaduha, kailangan na to i-verify ang atong mga posts kung tinuod ba gid siya, naa ba gid siya bearing makabuluhan, makatotohanan. Tinuod para dili ma-fake news. Yeah, that's it. Muna pinaka-common karon. And ang atong pinaka-challenge pod is how to create content nga atong ma-share in social media. In fact, Ma'am Angel, statistics speaking, no, there are more YouTube uploads karong panahon na that are taking place in 60 days compared to the major TV networks that are doing in the last 60 years. So 60 days kaya na nga i-produce sa YouTube sa pagkakaroon. So the question is, what is our edge? Kung dili pigita mo liho, kung dili ta mo involved, paunsa naman, musamot na taog kaulahi. So imagine that big space, that big opportunity kung wala tay himuon in social media. And that's why we continue to encourage and we appreciate what Hope Channel is doing right here. Nagahimo kita og content every now and then. Bisan sa Facebook. Oo. Dili lang po na, Pastor, Ma'am Jill, no, nga usahay, ato lang dagway, ganahan biya kay tag, post dito sa mga angle, ganahan kita, dili mo, delete, balik na sa. That's it. So, it's more on the content or the message that we are conveying to them. Exactly. Kaya grabe ang influence gyud sa media. Libas stressing, Pastor, tinuod na gyud nga murag ga-eclipse na gyud ang TV. Kaya dito na gyud siya sa internet, diba? There's Netflix. Madala-dala mo gud. Na cellphone. Portable na siya, manggod siya gyud kaayo. Pero Pastor ba, understanding nga in this 21st century, nanay ang kinahanglan daw nga skills is that of communication, collaboration, creativity. Makita man gyud nimo na siya sa media, Pastor. Now, unsa kaya yung mga challenges, Pastor, nga
gaka-encounter nato para mas in fostering this 21st century skills? Actually, the challenge is not on training our new breed of generation to go into social media. In fact, that's their thing right now. Mauna ni sila karon, gitawag na gani ni sila og mga digital natives. So, ang challenge lang ani is on how we could limit their time nga kanang mahimos lang responsable sa ilahang pag-manage sa ilahang time in the social media. Kunya naatay mga gaming platforms nga daghan kayo. Usahay dito malulong ang atong mga bata, and we do not know that this is also a form of addiction nga dili sad maayo. So mao ni ang atong pinakadako nga challenge is to guide them how to use it responsibly, because whether we like it or not, Wing, karon gusto nato nga i-discourage ang atong mga bagong tubo nga mga kabataan. Pero wala ta kahibalo nga para sa ato dili na maayo kay gabase man ta sa ato ang experience kaniadto. We do not realize nga posible ni anang tungura diha sila makatrabaho puhon, diha sila ang reality silang kinabuhi. So social media is their thing. The challenge is paunsa nga mag-guide na to sila nga responsable sila sa ilahang Okay, wala na ra bagyo kay siya regulation na, because if you have the channel, if you have the account, wala na gyud siya MTRCB nga mo regulate sa imuha, but just you and your viewers. And by the way, significant kay diri sa Pilipinas kay naamantay population nga mga more than 100 million. Pero ang subscription lang karon sobra sa number of population sa Pilipinas. The number is 117% of the Philippine population is actually subscribed to a channel or I mean kining network nga ga-provide og access to internet. So Pastor, doon na ba ang individual nato, doon na ba tayo responsibilidad sa ato ang kalibutan, aning media? Yeah, exactly. Sa ato nang istoryahan kaganina, balikon lang nato gihapon to. Kung dili ka mo express, possibly you will never be heard. Yes. And that's the way you can do it. Even our old-timers, ang atong mga boomers, ang mga buhi pa, kining atong mga Xers, who are joining social media, who are very active, naghimo sab sila og impact. And the only thing there is, let's be responsible in creating positive impact to the people. Pero sa paggamit, Ma'am Jill, kinahanglan po dili po abusahan. Mo na siya diha gyud siya ang emphasis on responsible. Like you cannot just be making any content or any post for yourself, but think of your viewers. Madaot po nimong lawas. Because nga, di ba, mo na bitaw ng karon media influencers, di ba? I-emphasize na gyud siya. So and karon nga tuig gi-launch na sa ato ang organized church kaning gitawag na to og the year of media evangelism. Ayun. So acknowledge dili ta ingon nga magpaulahi sad ta in evangelism. While we can do it one-on-one or personal, we can also do it on the web, mga kaigsunan. So let's do it. Ayun. So daghang kay salamat, Pastor, sa imong time no maka-enlighten sa amo nga yes, we have this technology, wala siya nagpasabot nga dili nato siya gamiton. We can use that to our advantage, but stressing on sa gibalik-balik na kaganina, please be responsible, because the message remains that we are as Christians to spread the word of God, and the bedrock of that is that we spread love among each other. O mga kapaglaom, medyo mopahinga muna ang inyuhang paborito nga programa sa buntag nga Sabado. Mobalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Me from Kalibutan, hukman niya. Pasin ang mga buhat mo, dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbaya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602
or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. May munta mga kapaglaom, happy Sabbath kanilang tanan. Ano sa bitas itong segment ang Let's Pray Today o kini ang higayon. Nga itong higahin alang sa itong hini sa pagampo sa 777 prayer. O i-appeal lang sab atong mga prayer request nga itong inyong ipadala na itong programa. Kauban sa pagampo, sa gihapon si Pastor Hashbon Boscato. Pastor, salamat kayo. Good morning, Sir Fes. Good morning. O ano ya, Pastor, ang mga prayer request nga itong i-appeal sa pagampo. Una, please pray for Arlie for the fast recovery of his sickness. Please also pray for the leukemia patients of Cagayan de Oro City. And please pray for Brother E and Sister AJ sa ilang balatian sa heart. And please also pray for Edward Rolio. He's in the hospital right now. And also, I would like to include in our prayers po ako ang mama, si Lourdes Yamit, at recurrence sa iyang ibate. Dapat nga Ginoo mag-ayo kaniya. Let's also pray for the Bible students na padayon sa pag-tuon o sa mga mo-take sa lessons or examination for teachers this coming end of the month. Gampo ta, Sir Fitz. Among gamhanan o magiloy ng Diyos kitasan sa mga langit. Salamat kayo nga niini gayon na gitagaan nimo kami og tsansa nga makig-istorya kanimo og ibubo ang tanan namo ang mga kahangawa ug mga concern. O Dios, base sa lista nga gibasa karon, among giampo kining tanan namo mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Adunay nag-recover sa leukemia o sa iyang kasamtangan nga kahimtang, giampo namo siya karong adlaw. Maingon man kining among duha ka mga igsuon nga dunay sakit sa kasing-kasing and the many others nga kuyog kanila. Hikapa sila o Dios sa ilang mga gipangbati. Doon na usab igsuon namo nga anaa sa tambalanan, maingon man sa tanan nilang mga kaubanan, imong mga katawhan nga naay gibati sa ilahang mga panlawas. Ginoo, hikapa sila. Si Ma'am Lourdes usab sa pinasay nga pagi among giampo nga imo siyang padayunon sa paghikap, mga milagro sa gihapon, sigon sa mong pagtuo ug sa imong kabubuton kining tanan mga tuman o Dios. Diyan po sab namo sa pinasayang paagi ang mga Bible students nga nagadawat og pagtuon sa Bible karon nga panahon. Ang imong balaang espiritu magagiya kanila ug makasabot sila sa imong kamatuoran. Amo sab giampo ang tanan nga mga examinees sa licensures exam for teachers karong katapusan sa bulan. Panalangin ang ilahang preparasyon, tagay sila og lantip nga huna-huna ang tanan nga ilang natun-an og gi-review mao gyud ang mugawas sa ilang pag-take sa exam ug magmalampuson sila o Dios sa ilang mga katuyuan paghimbaya kanimo. Salamat o Dios nga dili nimo kawangon ang tanan namo nga mga pangindahay, lakip ang tanan nga mga butang nga wala na namo malitok apan maoy labing handom sa kasing-kasing sa imong mga katawhan nga nagsunod karon nga programa. Kining tanan mo tugyan og lawomang nabadawat sa ngalan ng Gahom ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Salamat, Pastor. So itong mga viewers, kung doon ako yung mga prayer requests, pwede ko yung padala sa itong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Pwede sub sa itong contact number ang makita sa mga TV screens. Kaya let's pray today, where you don't have to pray alone. Where can I run and hide from you? Or could I ever do when everywhere I know you're there and everywhere you find me? Where could I go to flee from you? Or could I ever do when your hand
trust in you. I put my life in you. You know me when I sit or stand. My life is in your hand. You read my thoughts from far away, and everything you know me. You know me in my darkest hour. You gave me strength and power. You are there beside me, watching me for always. God, I know that you are there. You know who I am and all I do. God, you see me through and through and through. Take my hand, I trust in you. I put my life in you. For all the wonders that you gave me, for all the marvels that you did, for all of this I like to thank you and praise you. God, I know that you are there. You know who I am and all I do. God, you see me through and through. Take my hand, I trust in you. I put my life in you. I put my life So anong itatanong natin sa ating mga youth dito? Okay po. Ang tanong po namin is, sino po ang anak ni Hagar? Hagar. So sana makasagot sila sa ating itatanong. Ready ka na? Opo. Ready, so go! Okay! Sino po ang anak ni Hagar? Ismael, ikaw? Hindi ka pipis? Ismael. Ang tamang sagot, sino? Ismael! Who is the child of Hagar? Ano? I was speaking Tagalog. Sino ang anak ni Hagar? Okay. Ismael. Alright. Okay. Ang tamang sagot, sino? Ismael! So, sino po ang anak ni Hagar? Ismael? Ismael. Okay. Ismael! Ang tanong, sino po ang anak ni Hagar? Si Joseph. Joseph. Joseph ang sagot niya. Anong sagot? Ismael! Ismael. Ismael siya. Ikaw po. Ganon pa rin. Ismael? Ismael. Ang tamang sagot ay Ismael! A. Aidan. Adam. Ah. B. Ishmael. C. Jacob. Ismael. Ismael. Alright. Who is there? Ang tamang sagot is Ismael! Yung anak ni Hagar, sino? Sino bang anak ni Hagar? Okay, ikaw. Si David, si Solomon, si Ismael. Ismael. Ismael, ikaw. Ismael. Ismael, ikaw. Ismael. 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 Ang sagot, sino? Ismael! Who's the son of Hagar? Hagar, his Ishmael. Ismael. Yeah, Ismael. Ismael. Yeah. Okay,
Ang correct answer is Ismael! The right answer is Ismael. Ismael. The right answer is Ismael. Ang correct answer is Ismael! Yes, Jelly. So anong masasabi mo sa ating mga kababayan? Masasabi ko po ay napakaligalig po nilang kasama. Ah. May nakasagot po at hindi po nakasagot. Ah. Ngunit yun nga po, napakasaya po nilang kasama. Wow. Kasi ang hirap magtagalog na o sa Bisaya pa, gisingot ko tungkol sa pagtagalog. So, thank you so much sa imo nga pag-join ako karon. Hopefully, next time pag magkita tayo, mag-Bible Beats tayo. Salamat once again. Mga kapaglaom, ako pasalamatan po the Black Music Ministry. Boss Rex, sa Madam Jessica Gonzaga, thank you so much sa pagsuporta sa Bible Beats. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats, nagasuroy sa kadalanan. Naghatid ng katotohanan, Margela Carpizo. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Panimbaya, gikan sa Negros Oriental. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Lain na pud nga problema ang atong Tagalog pagtagad diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, itago ko sa ngalan nga Jamjam, 26 years old, taga Leyte, ug usa ko kaminyo nga naay duha ka anak nga bayi. Tungod sa among panglantaw nga makalingkawa sa kapobrehon sa kinabuhi, akong bana naka-decide nga manarbaho sa kauluhan. Pero almost 3 months na wala siya nakapadala sa iyang sweldo till nawala na pod among communication. Naka-decide ko nga manarbaho sa gawas. Almost 1 year na ako ra jud ang gabuhi sa akong pamilya ug sa dihang. Nabalaan nako nga naa di ay lain bayi akong bana. Nasakitan jud ko kay pakita through social media sa akong mga igsuon ang pictures nila sa akong bana ug iyang bayi ug hugaw jud siya ug sakit kaayo. Pero akong bana gapangayo og pasaylo. Ang akong pangutana mauni. Sakto ba nga gitalikdan nako ang akong bana bisag sige siyag pangayo og pasaylo sa akoa? Sakit man gud kaayo kay nakita sa akong mga igsuon ilang hugaw nga gipangbuhat ug gisend pa sa akoa ang mga picture nila sa iyahang kabit. Kay ikaduhang pangutana, kung pasayloon nako siya, magunsa na lang man tong iyang kabit nga nakagasto man to sa iyaha. Pinadalhan man siya kwarta pirme. Mo'y mag-support sa iyaha. Ikatulunga og katapusang pangutana, kasal mi. Forever na bagyud kong mag-inusara? Palihog tambagi jud ko. Salamat. Ayun, medyo bugat-bugat ba? Ako mga kauban, mga kapaglamon, nakita ninyo siya no, si Pastor og si Awing, dili lang ni karong mga sila ang maghatog tambag kay kung atong tanawon naatay live audience. Ang gikan sa various nga mga schools diri sa Cagayan de Oro nga division nga nag-join sa katong bag-ulang nga nahuman nga press nga contest. Sorry kayo. Alright. Medyo naglag ko kadali. Medyo na-distract. Alright. So, karon atong pangutanon sa bago maghatag silang Awing og si Pastor og tambag, atong pangutanon atong audience. Karon, UP, who's with you there? Yes, Ma'am Ange. At this moment, aniya sa akong tapad, si Mother Jocelyn. Mother, pwede mo tindog. Yes, og siya'y mohatag og tambag ron sa atong letter sender. Now, unsa may tubag nimo ma'am sa pangutana sa atong letter sender? Unsa tay first niyang tubag, Ma'am Angel? Sakto ba ang sakto ba daw gitalikdan niya iyang bana? Kay sakit man kaayo. Maayong morning sa atong tanan, dinhi sa atong Panimbaya at sa Kabuntagon, o dinhi sa Dear Panimbaya. Maayong morning and welcome sa Hope Channel. Ako dahil si Miss Jocelyn Visande. Daw, isa ka advisor. Akong i-advise sa imo Jam, no? From Leyte, 26. Yes. Sagdi lang na siya Jam. Siguro for the sake nga gusto nimo nga mausang imong family kay nakay duha ka anak. Siguro ato siyang i-forgive, di ba?
So, kumbaga, ato lang na siya i-submit kay God. Ang atong problema, kay ang atong mga gusto nga, mausa ta ang atong kaminyoon, ang atong mga anak. So, forgive na siya, Jam. Okay na siya, Jam. Despite of all, sa mga panghitabo, laway man o dili, sakit siya buot. Pero, una-una na ito ang atong mga anak. Ang atong gusto nga, ang atong family mauli. So, forget him, Jam, and give him a second chance. Samuro na siya. Ayun, salamat kaayo. Usa to ikadua pa utana Ma'am Ange, unya ma'am, ang pikas daw nga babae ma'am, magunsa naman daw to. Oh. So karon, yan na ang problema karon sa imong Sa bana. laki, oh. He has to decide kung kinsa gid sa among duha iyang pilion. Okay. Thank you so Ayun, much, daghang kay Mother. salamat, Mami, no? Kay kanang giingon pa ba, you forgive kay masayop man, di ba, Pastor? Masayop man gyud ang tao. Diba? So, naamang yun na siya chances. Oh, so, pero, ang parameter diha, kung imong i-forgive, completely forgotten na itong iyahang sala. Diba, Bing? Okay, take Kauban two. diri, Ma'am Angel, no? Si Sir Roby, usa ka advisor sa atong mga estudyante diri. Unsa po'y ma-advise nimo, Sir? Forgiveness pud ba ka ang imong ma-advise sa ila sa atong letter sender? So before sa nako tubagon ang pangutana ni Jam Jam. So, may buntag kay din sa tanan sa Hope Channel. O karong buntaga, medyo part sa ato ang kinabuhi ang bitterness. 'Di ba? So, dili man siguro perfecto ang ato ang kinabuhi, Jam. 'Di ba? So, kita dapat nato we learn how to forgive people, especially sa imong bana karon. So, ayop naminaw man gud siya karon. Common kini siya nga problem sa ato ang society. Pero ang atong hunahunaon, ang inyuhang duha ka anak kay mangita gina sa mama ug papa. So, mo nang learn to forgive. Mo gud ang kinahanglan gud nato. Ug dayon, hunahunaon ninyo yung mga anak kay luoy kaayo, mudako sila, mangita silang mama ug papa. Grabe kaayo ka painful sa ilahang part. Dili lang ing hunahunaon lang sa mamag papa kundi ang bata mismo kay magdako na sila nga kanang broken family. Dayon magampo ta sa Ginoo. Ayun. Permita ampo sa Ginoo kay mo nang grabe nga itong mga pagsulay karon kay kulang man kay tagpag-ampo sa Ginoo. So dapat duol ta sa Ginoo magampo ta. Na ako'y ihatag nga quote gikan sa Colossians chapter 3 verse 13. Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. Amen. Mawala na ako mahatag. Ito siya ang bottom line. Oo. Colossians 33. Ito, Sir, Colossians 3:13. Forgive as the Lord forgives. No, thank you so much sa imong enlightenment, Sir. Salamat sa imong advice. Salamat, Sir Roby. So, duha na yun siya. Kung atong maitali, duha ang forgive. Diba? And, ganahan ko sa gi-emphasize ba nga, pray. Kay tungod bitaw, sakto bitaw, tigito, Pastor ba? O wing no, nga, ang nakalimot ang mga tao karon sa pagduol sa Ginoo. Diba? So, karon si Brother Fitz, kinsay mo kauban diha, Ma'am Angel, Fitz? ang kauban diri usan isa ka bata nga lalaki. Batan-on nga lalaki ano, atong paminawan ang perspective sa anak kung in kaso unsa iyang mahimong reaction kung kini nahitabo pod sa iyang relative or ang pinaka worst if sa pamilya bitaw. Unsa imong reaction, Mr. Kirby Magdo? Sa imong advice? First of all, ang husband banggod ay nakakommit siya og sin, na-break niya ang isa commandment sa Ginoo na thou shall not commit adultery. So para sa ako na discretion ang wife if iyang i-forgive ang iyang bana kay we all deserve better naman God, and kanang dili niya kailangan mag-suffer aning situation para lang mabalik iyang bana sa iya. Kay kung boto na hunaon napod sila yung mga anak, dapat ang ilang hunaon sa iyang asawa is naay future ang iyang mga anak og unta dili mahitabo ang ilang sitwasyon sa ilang duwa sa ilang mga anak, og dapat makita po niya iyang happiness sa lain kung ang decision sa iyang bana is mangita siya happiness sa lain bae. So kanang dili dapat niya i-bear ang iyang pain sa nakita niya nga mga kaagi pod sa ilang pamilya. So mao lang to. Right. So mao pod do idea niya, Ma'am Ange, no? So I respect his idea pod.
Alright. Thank you so much, di- Kirby. Thank you so much, Kirby. No, nindot kayo na makuha na tong perspective sa isa ka anak. Ba, kay madunggan kay usahay bitong malimtan nato nga sa atong mga actions ba isip ginikanan ato ara niya ang mostly ra ba pastor no nga maapektuhan anak kay ang anak. Yeah. Di ba? Ang mag-suffer. Actually, Oh. possibly, as a child, ihang ginahuna nga naluoy siya sa iyang mama nga nag-suffer. gyud. Correct. So, Oo. okay nga. Lagi tubag. no kay mo nang kuan imuhang Sige, desisyon. Ma'am Og napagyud balik ta kang UP. Yes, Ma'am Angel. Tupad po na ko ron si Sir Chito ug muhatag po siya advice sa atong letter sender. Sir, so may imong ika-advise sa atong letter sender? Mayong buntag, jam ako ika-advise sa imuhan ining kabuntagon, dawata ang kamatuoran pag move on na. Kay ang problema anaa kanon nato palibot. Busa sa ato ang summary, dawata ato ba nga ang problema sa imuhang bana ug nangayo sa pasaylo dawata magistorya mo og ibutang sa sentro ang Ginoo sa inyong pamilya kay ang Ginoo maghatag kaninyo og panalangin hangtod sa kangturan. Wow. Ayun. Thank you, ba? sir. So, Back to you, Ma'am Ange. Oo, salamat kayo no. Facing the reality kay the first step to resolving an issue, magyud Pastor no, is dawato na to nga problema gyud siya. Bisag sakit gyud na siya kay usahay manggod ka na bitang mutaliwan na ka kay mura lang siya escapism pero wala gyud nimo gi-resolve ang problema. Daw biwing kung ikaw ato unsa istampag nato kang jam. Yes, ako nakita niya sa babae, murag napagisahin nakit sa iyang bana. Oh. Pagkita, kilira. Ikaw ha, musadlain, pagaglain. Oh, Kiliro ana. ni mo na, yataka ni mo tila, giukon. Mangita ra kag kwarta wala dili babae ang pangitaon. Nangita pa kag babae. Karon wala naman ta naglisod. Na naman ko'y trabaho. Yahay kay nigawas ba siya? Yahay na. Nilakaw ka kay naglisod ta. Karon hayahay naman ta. Balik na kadri sa kuha. Pero kilira para mawala na imong sakit. Kaya pakilira sa kudabi kay naglagot yung nimo. Sulbad na imong sakit. Wala na siya para sa imong pamilya o sa imong mga kabataan. Bawi lang siya. Bawi, at least bawi tagamay ba? Di kayo kuan po patal. Pero actually, Wing, ang emotional nga pain dili mabayran sa physical nga Correct. pain. Mong ginilabing tinuod. So, Pastor. yeah, that's it. So unsaon nato na siya og manage pastor kay emotionally na unsay tawag naabusahan naman gyud si Jam. Actually, sa gisulat ni Jam, ang tanan niyang mga tulo ka pangutana, murag lisod kay ni mutubagon kay kailangan abogado ang mutubag ani. Pero speaking of biblical perspective, nagisgot man ka og pasaylo, pagdawat, pag move on. Ang pinaka nindot nga himuon nimo Sister Jam is you measure how sincere your husband is. Kay lisod na kayo og moingon siya nga maguli na mo, kay na mo'y kwarta o niya imo siyang tagaagjan, so niya pagkataod-taod makaduhaan gihapon ang kahimtang nga makaliwa na siya sa imo. So it totally depends on how the guy behaves ni ini nga sitwasyon. Forgiveness is just very easy. Pero wala man ta nagingon nga conditional ang forgiveness man, Yes, Angel. oo. Ang pasaylo na aman na din ha. So naagi na sa imo ha, Jam, kung mayong kagdawaton ba nimo, my advice is yes, do it. And make measures nga dili na mautruhan ang kahimtang kay ang yawa. Kanunay gyud na ning kamot nga guba gyud ang kahimtang sa panimalay. Tinuod. Posible kung gusto mo muadto sa nasod, balik magkuyog mong duha kung naay tsansa mas maayo. Pero kung naa na kay kwarta nga sakto, ipuhunan na, magpuyo na lang gyud mo nga duha mo dinhis Pilipinas sa Leyte. Aron mas sweet ang inyong panagkauban through thick and thin. Actually, dili ang mga kaagi mo ay importante. Ang importante kung unsa ang inyong destino o ang inyong journey together as of the moment nga nag-uliay na mo. Ang ikaduha nga pangutana magunsa naman lang ang iyang kabit. Problema na sa iyang kabit. Tinuod. Yeah. Mupadaplin ra na sila. Gawas kung moingon gyud siya nga claim gyud siya sa iyang right nga ilugon gyud ang imong bana sa iya. Magpabayad pastor kay nagasto naman. No. Refund. Anyway, ang imong bana papili gyud. So, kato back to square one, maghimo mo og amends. And then, the third question is speaking of minyo, you are kasado, magpabili na ba kang single? Duha ang buti pasabot ani. Either gusto ba nimo nga i-annul ang imong marriage, mangita kag laing bana, or ang ikaduha, balikon ba nimo ang imong relasyon sa imong bana? That choice is yours, Sister Jam. Of course,
pangayo ang Ginoo, appreciate the moments nga ni-survive ka diha sa iyang kiliran, taliwala nining malisod nga mga kahimtang sa imong kinabuhi. And forever, iya kang gi-sustain, be with Him always. Amen. And with the entire family, you can always do good in the end. God bless you, Yes, Sister no. Daghang kay salamat, Pastor. Realidad, magyuna, while it's easy to say forgiveness, ang process sa pag-forgive, That's mo it. gyud na siya ang pinaka-importante natong tan-awon. Wala man tani yun nga, you cannot give second chances, di ba, Pastor? But then, like what we wish to emphasize, if you forgive, it has to be a clean slate. Ba nga kanang dili na magbalik-balik o kinahanglan si bana, sige ingon pa ni Pastor, is sincero. At the end of the day, jam, do not forget, gi-emphasize sa ato ang mga kapwa kapaglaom nga nadiri karon sa ato, seek for God's guidance. Asa man gyud ang importante sa imuhang pamilya, inyong panagpuyo or inyong pagpanginabuhi. Ba? Think about it daw kung unsaon na siya nato. So, Jam, I hope nga nalamdagan mo na mo ani sa imuhang kanang pag-share sa imuhang problema sa amoa. O naanagyud ang amoang mga kapaglaom, naguban na siya diri karon. Would you have, Pastor, any greetings? Yes, no? Si Kuya Wing, Pastor. naka-greetings. So, ato pasalamatan nato sunod mga na to si partners Pastor. and sponsors nga. And ato pasalamatan nato mga bisita karon. Kaway mo diha, kaway. Thank you kayo sa mga coaches na karon sa mga schools nga nag-anhi karon. And Charm and Andrew, thank you kayo sa inyo pagsuporta. So, mga kapaglaom, wala sa tayo birthday bulletin. Next Sabat ato na lang Yes. itingob. Pastor, would you have a message and salamat greetings? sa tanan nato nga mga kapaglaom, no? So, sa tanan nga mga kahigalaan nga nag-celebrate sa Sabat karon with the Lord. God bless us all, mga Yes, mga kapaglaom, thank you so much for a wonderful episode. Nakikuya gud mo sa amo. Sunod Sabado, magkita-kita na punta. Atong ang kuno ng Grasyag Himaya nga sa langit kanato gigasa. Bati og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuguran o hatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya doon ay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Only one earth. Let us care and share. Buhing paglaom may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Thank you, Teachers,